Medyo buntag, ganyan yung da guys, no? Medyo buntag, ganyan sa inyong lolo ko rapyo, no? Medyo buntag yan, no? Oh, nagpainit-init sa tayo, kaya tagtaw-dan eh. Magpainit-init sa tayo, kaya tagtaw-dan eh, painitan sa tamo. Kumusta man diha? Kumusta mo diha mga guys? Kumusta mo diha? Medyo buntag yan, no? Medyo buntag. Kumusta mo diha? Daya sa mga amigo da sa Cebu, no? Kumusta mo diha, no? Ako dire sa Bohol, okay ra kado. Diha, kapoy kado, sitag sulod-sulod ba itong Christmas, oh? Itong mga pisay. Sos ko, gano'n dito makita ito kagwapo, eh. Pero dire, mado kado, eh. Mado kado, mado. Kain ng tagtuba nga bahal. Tamisa, da kulapo. Sabi na makakita atas itong kwas, kasi hindi Adelina, pastilan itong puti ang paa. Yung nalang dyan ko, nipidyo nalang dyan ko guys, grabe. Abot na ako dong, ipahungaw akong gibato, nagampo ko. Nagampo ko kintaon kay paselo ah. Paselo ay taon niyo ang lulukuda, pero taon nga nakakita ang dandog di maado. Oh no! Nakikita dyan ko. Pagkakita doon ako na sa iyang paa dito sa bus, anak din ko. Sus ko gino. Anak din ko. Makasain tayo doon na. Moto nga. Paadla doon ako gipada doon. Moto nga. Sige. Salamat sa inyong pagtanano. Salamat. So, nag-update ako gamay karon diri sa mga lugar dahil guys. Na? Sa inyong local rapyo na. Sa akong mga amigo diha na ba? Yung buntag inyo diha. Laban sa akong mga amigo na mga viewers na to diha. Mga subscribers na maadong buntag, maadong buntag. I love you all. Now I wanna do it up so bad, party it up so